trendingan sa mga atong kaigsuunan nga mga feeling sila ray swito sa Biblia. O lagi na nga ayaw lagi mo pagsalig sa inyong mga magtutudlo. Kung naaman mo yung magtutudlo, pangunay gid mo basa og Biblia aron mo makasabot. Kung ayaw mo pang laktod, ganira ninyo aron inyong masabtan ang lawom nga sambingay sa Ginoo. Daghan pa kayit ang angay makatunan nga gasa sa Ginoo nga wala ibutang sa Biblia. Ang kadaghanan karon nga mo'y nagkaguliyang na tungod sa kadugayon nilang pagpanudlo may tungod sa Biblia. Walay kamunay magadesisyon kung unsa ang inyo ang nakita og maninaw kung inyo nang makatunan sa pagbasa o pagtuon sa Biblia aron makatunan ninyo. Ang pinaka-importante gyud nga ato ang makatunan atong giingon ni Mateo dito sa kapitulo 12 bersikulo 18. Basahan na ninyo aron inyo ang matimbang-timbang ug ang uban pa nga makaayo nga nahilambigit sa sambingay sa atong Ginoo mga brad mga sis. Ang dapat untang himuon mao ang pagtinabangay pagdiskubre sa kaayuhan alang sa tanan, dili kay magtinabangay hinunog tinamayay aron sa pagkabungkag sa dako kayong panon sa karniro nga gipanag-iyahan ni Ginoong Hesukristo. Paduol ay palayo. Unya ana na lang follow, like, share, diha na lang tataman.